akong pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakauna o hinlo na sa bagong tugon. Kay mao man ni mga igsuon ko na ni Kristo, ang kadalasan nga tema sa ato mga kaatbang, kadalasan baboy, baboy, pahuway. So kaligsoon, aling balik-balikon, nga isip nga alternatibo, muhatag ko konkreto nga pagpabarog, nga ang baboy sa daang tugon, hinlo na, o ipakauna sa bagong tugon. Unang prueba, nga nung ipakaon ng baboy, tungod kay ang Diyos mismo ang namulong. Asa mabasa? Buhat, Kapitulo 10, versikulo 13. Oh, iribat niya bro, Rinan. Unsa may gingon? A voice, get up, Peter, kill in it. Tindog Pedro, ihaw ug kaon. Ug unsa may pakaon? With purputed animals that crawls, birds, figs. Klaro mga igsoon, nga ako nang nabasa, letra po letra sa Biblia. Tindog Pedro, ihaw ug kaon. Ug unsa ipakaon? Baboy. Basin mo ingon akong katbang baboy pa na Brad. Ganap, buhat Kapitulo Justina, baboy Brad. Si Cornelio na Brad. Atong basahon dire nga baboy yun ang buhat Kapitulo 10. Aron hinaunawan yun akong kaatbang. Baboy na bro nila, no? Dirita mabasa sa Bibliang nilarawanan. Ha? Atong lang taon na. Kung baboy ba na sa buhat Kapitulo 10, diyaw, nanampiling pang baboy. Kaklaro na bro nilan. Iribat niya bro nilan ha. Maghulat ko ni mo. Honya, klaro og tataw sa kuntima nga pamatud-an ako nga ang baboy sa daang tugon hugaw apan sa bagong tugon hinlo na og ipakauna. Nabasa ba nako? Nabasa letra po letra. Ang atong tema pamatud-an sumala sa Biblia. Di lang sa imong usa ka bersyon sa Biblia. Unsa gingon? If God calls something permissible and clean, you must not call forbidden and dirty. So klaro kayo, kailangan kong Levitico Kapitulo 11, versikulo 7, sa daang tugon, dahil tarilo nga naman, tungod kay dilis na pakanon sa baboy, nga naman, gihalad nila sa Diyos na ating komentary sa Biblia. Manang suko ang Diyos, bro Rinan. Nga naman, kailan ang gihalad lagi bro Rinan? Manang, ang isugo diya, dili ang 70 al 20 taon. Ang isugo diya, kung imong ibalik sa verse 1, Levitico 11:1, ingna ang mga Israelita. Wag yun miingon ang Diyos, ingna ang mga 70 al 20. Unsa gingon? Israelita. Kanang sugua di ay para na sa mga Israelita. Bro Rinan, ang mahinaw-nawan ka naman. Akong klarohon gini para kalibang, di lang ta bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. Giandaman na nako na ang iyang mga atake. Kanang mga atake na, nag-andam na ko na mga igsoon. Kay basil mo yung ako katbang, unsa man ang vision diya? Mayingon man niya, unsa man ang vision diya? Pagkaon o tao? Ato lang tubagundaan. Oh, Brerinan. Ato lang tubagundaan, Brerinan ha. Unsa gingon? Diya buhat Kapitulo 10. The vision is intended to prepare Peter to share the food of Cornelius. Unsa mo rinan? Food of Cornelius. Munang di juga kalusot yung debatiha mo rinan. No? Nga naman, ang atong tema, nabasa lako. Asa nabasa? Buhat Kapitulo 10, get up Peter, kill and eat with purputed animals that crawls, weird pigs. Nakanungog ka rin?
pigs! Nakaluog ka, bro, ilan? Klaro. Baboy! Butang eh. So muna mga igsoon, klaro og tataw ha. Balik kong kubrinan nga. Baboy lagi nang ipasabot kubrinan. Sa Bibliang linarawanan, klaro, nanampiling ang baboy. Mauna kubrinan nga. Nining nga takna isip ka permitibo, klaro og tataw, tinaw kayo ang akong pagbabarog, tinaw pa. Tinaw pa sa utong tutok, tinaw pa sa iPhone camera ni Father Darwin. So mga igsoon ko ni Kristo, unya mga igsoon, daghan sa gamito niya bersikulo. Ako nang andaman-daman, kaya naman sa i-challenge ako, tubago na tulaan nga luman. Ang iyang i-challenge niya mga igsoon niya pangutana, atong tiwasog basa. Nga luman, putlon man nila. Nga naman, mahimo kang incomplete kung imo ng putlon. Muna ipadayon ito ba sa taon-taon na? Karon, sa maisip nga permatibo, i-provide na akong ebidensya. Kaya akong tema, ang subject matter, ang baboy sa bagong tugon, ipakaon o ginlo na. Kinsa lang ingon, ang Diyos. Nabasa ba ako? Nabasa! Mao na mga igsoon ko na ni Kristo, no? Sa mga pinangga ng mga 70 Adventist sa live, alam mo kasakitan niya, no? Mga igsoon, klaro og tataw ang akong pagbabarog karon. Sumala sa Biblia, no? Nga ang baboy hinlo na di ay og ipakaon na di ay sa bag-ong kasabutan. Kinsa nag-ingon? Ang Dios. Wala bro rinan, ay sunod-sunod anang sugo-sugo ka di ka makaon sa baboy. Kaya di man ikaw gisugo, anak. Dili ang 70 Adventist lagi. Ang gisugo diha, Levitico 11:1. Ang gisugo, ingna ang mga Israelita. Wala mingon ang Diyos nga, ingna ang mga Trimidya. Klaro mga igsoong gula ni Kristo. Ang gisugo, Israelita, dili Trimidya. Wala mga igsoong gula ni Kristo, nga sa akong pagbabarog karon, ligon pa ni sa kahoy magkuno. Nga naman, kaning baruganan sa akong kaatbang karon, kabalo ko, nga mura ni sa kamunggay, nga naharos sa iyong kaugalingong baruganan. Nga naman, ako rin hulat-hulatan eh. Kabalo ko, nanganda man eh. Gitabangan nag-practice sa ilang mga mentor. Pero hulatan ako, tiwasulat o basa, kay ang style ni Florinan, chap-chap. Kabantay mo sa itong usa ka speaker gaya na, ilang speaker, gi-chap-chap. Sunod na po ni, chap-chapon yapon eh. Morning atong basahon, aron maklaro ang gisulti sa balaang kasulatan. Wala mga igsoon ko na Kristo, pila ka minuto. Bro, Carlo. 1 minute. Wala mga igsoon ko na Kristo, nga, isip ka permatibo na resolve yun ako nga letra po letra ang baboy ipakaon o hinlo na sa bagong tugon. Kinsay nagsugo? Ang Diyos. Subot pasabot ang akong tema nabasa sa Biblia. Dili akong komentaryo nabasa sa Biblia. Letra po letra, kapitulo, bersikulo. Manang andamon yun ako na yung pangutana ron nga musubay sa tong tema, hinaot nga makatandog yung ka bro rinan, no? Nga kanang imong pangutana nga mahitungod sa baboy, mapildi lang ko ni bro rinan, no? Kung naa kay mabasa diya sa bagong tugon, nag-iyon si Kristo ang mukaon sa baboy, karning baboy maimpirno. Kaya kung wak kayo mabasa, taman lang ka, bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. So mga mga igsoon, pila ka minuto? 35 seconds. Mga mga igsoon, no? Isip nga mga Katoliko, no? Atong gipaklaro lang. Kining among inigsunay, dialogo sa pagtuo. Kumbate lang sa rason, way labot ang korason. Mga igsoon, salamat sa tanan lantaw, especially itong live sa
YouTube channel ni Father Darwin Gitgano. Pro Deo et Ecclesia. Okay. Salamat bro Rosby sa imuhang pagbarog ni ining tima pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakaunas ug hinlo na sa bag-ong tugon. Okay, unya inom sa tubig diha bro, unya kinahanglan dili mo gawa sa tima ha. Kahibaw lang sa atong mga debaters, dili gyud mo gawa sa tima. Bro, Jeffrey, ready na ba ka? Oh, sige. Oh, naipahinumdom si Bro si Sarmiano, ang audience kinahanglan pakpak lang. No? Di lang tamang ano, kanang makadistract na to sa mga debaters, pakpak lang ta. O niya, Bro Jeffrey, ready na ba ka, bro? O sige. Kung mo sulti ka, bro, magsugod ang imuhang oras. Hello. Okay. Mayong buntag sa tanan o sa kumagkabanan sa tanan nga maggrupo sa safety may buntag sa tanan nga nagtan-aw may buntag. No? Okay, brother Rosby. Yes. Unang pangutana. Unang tubag. Imong gigamit ang buhat 10 versikulo kapitulo 10 versikulo 13. Mikaon ba si Pedro sa baboy? Yes or no? Tubag, no! Nga naman, hudiyo si Pedro! Pero issue na to. Natubag ko kategorikal. Natubag, bro, natubag. Ay, saan ko si Kisidia, no? Natubag. Ay sa Natubag ko. basta bro, tayo mo ha. Matubag na gani ang categorical, so pa-explain na to. So ay sa pa bro. Sige. No, nga naman! Pagpak lang Ojin. Kaya dili na to issue, nga may kaon siya wala. Ang issue na to sa itong tema, ipakaon ang baboy. Wa ko'y labat o kaon siya wala. Ang ato issue, ipakaon. Huwag nabasa nako, ang baboy, ipakaon. Sunod din sa asawa po man. Isa bro, isa bro. Ay, sa- Doon na pa iwan. Kisi-kisi niya. Sige, bro. Ay, pa to answer. Klaro ang tataw, mag-ipaprove nako, ang baboy, ipakaon sa bagong tugon. Di ko mo, wa ko'y labot, may kaon siya wa. Okay. Sunod pangutana. pangutana. Okay. Kay wa man di ay mikaon si Pedro, makatug-an ka ba kinsa nga Kristohanon? Usa lang ka Kristohanon, ni kaon sa unod baboy. Kinsa? Tubag sa dili kategorikal na pangutana. Tubaga. Asa? Isa bro, isa pa bro, isa. Sa Paul lagi. Tubag bro, tubag. Tubag sa dili kategorikal nga pangutana. Ako lagi pamatud-an nga ipakaon og atong tema Objection, ipakaon. Asa? Ay, Asa? objection bro, time sa bro, Rosby. Usa man ni kasi mo yun. Ang akong objection, kinsa nga Kristohanon? Usa lang. Nga dili apostolis, mikaon sa unod baboy, kinsa kay gipakaon lang Counter ka. objection. Counter. Kani ang katbang dapat mag-base ka sa rule sa debate ba? Nangutangan na ka na kung dilim na categorical. Ang categorical, answerable by yes or no. Mo na dapat ipangutana, ang mulusot, ang imo pangutana. Naunsa mo yung katbang, talungag pangutana. Pangutana. Sige bro. Okay, tarong nga pangutana kay mao Tarong nga tubag. si Pedro Hudiyo kay dili sa mukaon. Karon direta sa Kristohanon. Kinsa sa Kristohanon bagong tugon ni kaon sa unod baboy kinsa? Tubag! Tubag! Wala sa tima! Objection editor. Asa! Objection. Isa! Objection. Nay Ay, objection. sa- Objection. Nay objection bro. Nakay objection. Oh, Bro. isa! Bro. Isa! Bro, nay say objection. Nakay objection bro. Jeffrey. Adi wala sige dito kay niguan man siya sige dito lang dito. Isa! Sige bro, padayon. Oh. Tubag. Wala sa tima. Mr. Monitor, sa among gipirman, wala'y nagkamutang Kristiyano. Wala may nagpamatuod, ikaw na sila wala. Objection, Ang objection, among objection. isa lagi. Isa, bro. Naunsa pa yung kaatbang. Isa, bro. Ang atong tima, ipakaon. Wala tayo tima, may kaon siya wala. Basahon na tong Oh. tingman ninyo ha. Kisi-kisi lagi. Kaya di ka Paminaw. kalusot. Paminaw ha, pamatud-an nga ang hugaw nga baboy sa daang tugon ipakaon na og hinlo na sa bag-ong tugon. So, ang iyahang objection bro ay ni bro Rosby husto kay wala may mabasa diri nga kinsang Kristohanong mikaon. Iya lang gipamatud-an nga ang baboy hinlo na og ipakaon. So, sige bro. Objection moderator. Sige, objection. Ipatubag ang pangutana kay ang tema sumala sa Biblia. Ang bagong tugon na sa Biblia. Mga Kristohanon man na mo, namutana ko niya, kinsa ang Kristohanon des bagong tugon. Tubag! Tubag! Taga.
Dili lagi sulod ang pangutana. Nga naman, ang atong tema magod, way nakabutang Kristiyano, nakabutang Kristohanon, nakanawa. Sa bro. Ang atong tema magod, Isa, ato pa ko nun. ang atong tema, ipakaon. Wala ta magtimag, nikaon mas wala. Kaya di na ko problema, mikaon sila wala. Ang atong tema, ipakaon. Ug nabasa na ko sa Biblia, ipakaon. Sa morol ang moderator sa tima manggod way Kristohanon din Ang gisgutan din ni ipakaon og hinlo na. So mao ni inyong tema bro, dapat ari gyud ta mangutana subay gyud tema. Sa ato pa ikaw bro si Sarmiano unsa may imong igadugang? So, ang akong ikadugang lang, ani magkabase maguta sa role sa number 1, kinahanglan ang pangutana di magawas tema. Onya, sulod man ni kay baboy maguna sa kuan, katungod magud pod ni di pod niya di hinuon ingong gipugos gyud ang gipangutana niya. Katungod ni nangutana kay siya may negative sa affirmative, katungod niya nga ipatug-an sa affirmative kung kasi ni kaon kay ipakaon magud kaha. So, pero depende na niya yaban tubagon. Objection moderator, pwede pa. Matubag ka bro, matubag ka. Katubag na ko. O sige. Sa ato Wala. Relax lang. Ay, Sige, kung sige. minute answer. Hutun Sige, na sige, ko. sige, sige. Ulas. Sumaling tubag, Mr. Renan. Kadilay ka kalusot. Ang atong tema mga klaro og tataw, ipakaon. Wa ta magtimag, kinsay ni kaon. Objection moderator. Sa jo, pulo man. Sa bro. Relax sa lagi. Respe. Oh. Na, pasanay objection hunong sa bro. Oh. Sige bro. Sige. Ang akong Buhay pangitan objection. niya, prueba. Mangita ko, proof, lisod po kayo nga way mo kaon, ana. Mo lagi. Lisod po kayo, Mo mananak lagi, mo bro, kaon, Rospe. taon mo Bro, kaon. Rospe. Karon, mangutan ako niya. Bro, Rospe. Kinsa nga tao? Oh, kinsa kuno Ha? tao. Tumaga. Suhanon mikaon sa baboy. Tubag. Mo ba na yung pangutana bro? Mana, kinsa nga tao, prueba. Pwede ni sige bro, tubag ka bro. Tubag ka. Okay. Di ang tubag. Ang buhat kapitulo 10 sa pagsugo ngadto kang Pedro, niingon mi kog no, ngano man Hudyo ba sa Pedro? Bawal sa pagkaon sa baboy. Pero dili na itong isyo. Ang atong isyo, ipakaon ang baboy kaysa nagsugo. Ang Diyos ay nagsupak. Ang Diyos ay nagsugo. Nabasa ba nga ipakaon? Nabasa. Get a Peter, kill and eat. So nabasa nga ipakaon. Di na Objection moderator, objection, pwede pa. Objection, gigi. Mr. Moderator, isa Sige, Moderator. sige, sige. Klaroon siya na to, ha? Di isa magsapaw-sapaw, be professional debater. Wa pa ko lumagtubag sa pawan ko. Sige bro, sige. Oh, Sige, sa, sige. kaya po to answer. Wala pa sige, sige. One Klaro, minute. ang Biblia nag-ingon, nga ipakaon. Kaya kung musupa ka na, mag-ilis taog tima, dili ipakaon, kinsang nangaon. Basta kay, dawato ni mo, nga undang na ka lang nikaon. Sugot ka. Objection Sige. moderator. Ano mo sagot? Sa bro, tapay objection bro. Sige bro, Oh. sa objection bro. Wala, matubag ang pangutana. Nito tubag ko? Objection? Isa lang. Isa, bro. Isa. Objection pa man eh. Sige bro. Nangayo Sige, bro, ko Jeffrey. prove. Kay pamatudan man niya, nga, matod pa niya, dili ko na mukhaon si Pedro kay Hudeo. Dili ko sa Kristohanon, amas pagkuntugon. Karon, Audience, dili ka behave sa lang ha. Kristohanon. Behave lang, audience. Sige. Maliko na akong pangutana, ipagtubag yun niya, kay waman ang gitubag. O sige. Kinsa sa mga Kristohanon diya, usa lang katao, nga nikaon sa ulos baboy, kinsa. Tubag! Siya bro. Sabo! Bro Rosby, ang iyang pangutana na ngayon siya kinsa kunong Oh. tao, Kristohanon, mikaon. Tubag! Sa dili kategorikal nga pangutana lagi. Sa buhat kapitulo sa isang object, sa object na po ka. Sa buhat kapitulo 10 nagiging ako man gitubag nga no. Nga naman, si Pedro, waman mikaon kay Hudyo si Pedro. Ingon si Pedro nga, di ko ginoo. Kay wala pa ako sulay kaon sa hugang mananap. Tubag di Kristo. Ayaw isipa nga hugaw pa ang gihiluan sa Dios tindog o gihaw. Sige bro, sunod pangutana bro. Pagkasa na ito ipagkaon. Sunod pangutana, bro. Sunod. Supako mo si Kristo nga mikaon. Mo nang natubag yun ang imong simpleng pangutana. Sul Sunod pangutana, pangutana. bro. Okay, sunod pangutana. Balik-balik ko pangutana. Sul pangutana. Okay, sunod pangutana. Gigamit mo ang buhat Diyos. Wala na ba kay nabasa nga hugaw kay limpo na o gipakaon na sa bagong tugon? Wala na. Tubag! Na ako'y nabasa. Categorical, Mr. Moderator. Tubagon sa bro. Tubagay kong yes na ako'y nabasa nga. Hinlo na ang baboy. Asa, hinlo na. Asa bro. If God calls something- Balik ka pangutana bro. Balik ka. Kategorikal ang Sige, pangutana. balik ka pangutana.
Wala na ba kay nabasa nga hugaw kahinlo na ipakaw na? Yes or no? Tubag, no! Nga naman, ang baboy, sugo na sa mga Hudyo rin ang hugaw. Pero sa panahon ni Kristo, unsa ba ingon ni Kristo? Oh, klaro kayo? Apanalang kaniya, walay hugaw nga gibuhat sa Dios. Giklaro na og ipakaon na sa Dios. Ingon si Kristo, get a Peter, kill and eat with Bro, forbidden animals, moderator's time, the moderator's trolls, pigs, bro, Rinan. Rosby, moderator's time. Nino ka, bro, Rosby. Mm. Imong pangutana, nakuha ba nimo ang Oh, iyang categorical magitubag ya. Ito ba itong categorical? Oh no, sa to pa imong pangutana sa Kamilog, bagong tugon naabay mabasa nga ang baboy hugaw. Oh, Ay diya hinlo sa bagong naman tugon ka. Wala ba hugaw? wala na ba hugaw diya sa bagong tugon niingon ka bro no. No. Sa to pa wala kay mabasa sa bagong tugon nga hugaw ang baboy. Di ako nga-explain. Mo lagi nino lagi ka. Ako balik og tubag. Ha? Balik ka, Ninoko. Balikan lang Oh, balik ka. ninoko. Nga naman, kay watay mabasa sa bagong tugon nga sa mga diya sa sugo ni Kristo isip ang hugaw ang baboy. Sa mga Hudyo ng dietary law, giandaman ti kani basahan na katubagon ti kana. Nga sa panahon sa Kristiyano, ang baboy dili na hugaw. Ingon pa kay si Kristo, tindog Pedro, ihaw og kaon. Usay kaon, baboy. Nabasa na, hinlo ba? Matubag If ka, God tigas- calls something permissible and clean, you must not call forbidden and dirty. Ikaw rin nagulahon nga, hugaw pa ang baboy. Labaw pa ka sa Diyos. Okay, sunod pangutana. Pangutana bro. Okay, sunod pangutana. Mato nimo kay no. Uyon ka karon nga napay hugaw kay nino man ka. Tubag, di ko yun sumala sa imong panabot. Kang imong pagsabot, sinabalista pagsabot sa Biblia. Ang akong pagsabot, sumala sa gitulyo sa Biblia. Nga mingon sa Kristo, walay giisip nga hugaw, nga gihinluan na sa Diyos. Sir, wala pa- Nabasa na bro. Dapat- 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 Objection bro. me to answer. Dapat objection bro. Oh. Ay, sabi, bro. Klaro dapat ko ba kay objection. murag may klaro ang tinubagan pa sa Hinahinaya lang. direktor. Sige. Aminaw sa. Naminaw ito ko. Wali ka klaso pangutana, balik ko na ko. Balik ka na pangutana bro. Balik ka pangutana. Okay. Ya, balik ka imong tubag bro Rosby. Mato nimo kay nino man ka. Put pasabot nga dula pay hugaw kay nino man ka. No, dapat pamilos to mga. No, okay. Ang imong pagsabot, wala nakabase sa Biblia. Gisabalista niyo pagsabot. Ang hugaw niya, para lang sa mga Hudyo. Si Kristo mismo nag-ingon, tindog Pedro, ihaw kaon, usay pagkaon, pigs! Kung ang gihinluan sa Diyos, ayaw isipa nga hugaw pa. Ikaw bro rin na naghugaw sa Biblia. Dili ang Diyos. Natubag ang simpleng pangutana. Pakpak lang. Next question, Sunod please. pangutana. Kung dula ko mabasa nga Sige. hugaw pa. Tubag! Mato nimo ay sa kanila. Tubag! Ay sa bro. Kanila wala lang, relax lang, relax. Sige bro, pangutana Kung bro. dula ko mabasa nga hugaw pa. Dawato Tubag! nimo nga namakaka sa naminaw. Ha? Ay sa Tubag! bro, ay sa bro. Ah. Sa si ang ato ang usa ka moderator nagpa-remind na to nga dili ta mo ingon o ang mangansya og butangi. Kinahanglan pakpak lang ta. Pakpak lang ta kay ato religious man ato iwasan nato likay nato pakpak lang ta igsoon, pakpak lang. Okay, balik bro, balik. Kung dula ko mabasa nga hugaw pa. Dawato nimo nga namakaka sa naminaw. Dawato na ko na kung wala tayo challenge question. Wala mo ko challenge question. Gipilmahan biyan mo. Kung na tayo challenge question, dawato na ko na. Basta kayo nakabutang niya nga hugaw ang baboy para sa Kristiyano. Kanang Objection, imong gibasa niya. Ay, Tesa, bro, Ito tesa, ba ko? tesa, sige. Kanang imong gibasa niya, hugaw ang baboy para sa mga Hudyo. Kabalo ko na nga Objection, bersikulo. moderator. Pero wala man tayo challenge Objection. question. Kasi lagi, ito ba Tesa, ako sa tesa, object tesa, bro. di. Kisi-kisi mo lang kawa pag Tesa bro, tesa. Pabuto sa na mahuman siya bro. Uman na ko igsoong. Puli-puli man eh, puli-puli man Eh, eh. klaro ha? Wala man tay gitawag nato nga challenge question. Gipirmahan magudi mo. Huwag tayo Okay. nagpirma nga tuloy challenge question. Pwede ka mag-question ako. Moderator's time, moderator's Okay, time. moderator's time. Ato paminawan makadjut ha. Kanay magong atong role, di na pwede na to lapason. So, once gani nga nay objection, gibutang manggod na diha, kung nay objection, isanghit sa moderator, nag-object na dapat, bisag nagtubag ta, total, gipost man ang time. I-post man ang time, so, muundang ta sa tuntubag, kung nay object, ipaminaw na tong object, professional man ta.
Di ba? So, kay mga professional ta, paminaway ta, kung ikaw na po mo object, muhunong po siya, unsay iyang kuhan, kay paminaw, unsay imong object. Na aton nakasinabot ta. Aron nga, mahimong, usa kaganina, perpol ang aton debate kaganina, nya karon murag sasaw kaayo. So, pag paminaway lang ta palihog na. Moderator, excuse me, Salamat. moderator, tinahod. Kanang hangyoon na to at tumaigsuon diya sa likod nga. Dito lang tadapit. Katong kuan, katong mga walay labot sa debate, dire lang tadapit. Oh, ato lang, Pero dito katong lang. muasis sa mga libro, pwede ra diha. Katong mga walay labot, dito lang para tinaw ang ato ang likod bitaw. Tinaw siya kay naka-video man ta. Hangyo lang ha, hangyo lang. Oo. So kato lang mo kuan mo coach sa debater mo ray gi-allowed diha sa kuan Loyo. So pwede na mo ato na mo sa kuan tubangan. Okay, Okay, unya- objection na to. Objection, sige Okay. Wa man ako nag-challenge. bro. Ay, relax lang. Murag hadlok makaskapildian. Objection, objection. Ay, Ay, takay lang. Nag-objection Naguna siya bro. Objection ako. Sige, sige. Pasok ko. Padayon bro, padayon. Nataranta naman ni Abi nagpildihon siya. Pangutana, Sige, direct challenge. question. Objection. Pangutana. Okay. Ay lang mo tagig taranta. Objection ba to? Sige, ilom sa bro Rosby. Nangutaan na rin ko niya. Kung doon na po kayong basa nga hugaw, mga namakak ka sa tawan kung doon ako basa. Ano mahadlok man mang pangutanon? Hadlok ka pildi. Tubag! Tubag! Kana lagi mong bersikulo nga gibasa, gisa balis Tabi sa bro, tabi sa bro Rosby. Bro Rosby, klaruhan na to ha. Ah. Mo object ganita kinanglan na ay Dili, lalapas dili, dili. ang debater. Dili to objection. Tubag sa to. role. Kay Tubag to. O dili, wa mo kumingon nga objection ka. Imuha ba kay ni kuan manggug ka ni object manggug ka. Sa to pa asa man ka ni object ani sa iyang roles na ba siya Ato nasupa. pa ang pangutana. Dili to challenge mo to. Tubag, tubag, tubag. Amo lagi. Tubag, Lagi. tubag. Balikay mo pangutana. Okay, balik ko na ako. Talawag pangutana. Okay. Yeah, balik ko na ako ha. Oh. Kung mabasa na ako nga doon na pahihugaw sa bagong tugon, nga mananap, dawaton mo nga namakaka sa minaw. Iyan ako dawaton, kaya ang pagbasa nimo sinabilis na pagsabot lagi. Klaro man ang giingon, no? Tindog pinuiyaw kaon. Ang baboy niya ang ipasabot ng hugaw para sa mga Hudyo ra na. Honya, wa man tay challenge question. Una usap pa, atong tema pabalikon ko, pamatud-an nga ang baboy ipakaon sa bagong tugon. Nabasa naman ako nga ang baboy limpyo na. Kinsa naglimpyo? Ang Dios. Kinsa nagsugoy pakaon? Ang Dios. Litra po litra, kapitulo, bersikulo. Ang akong pagpamarog, bersikulo, kapitulo. Imo bersikulo huna, kapitulo bana-bana. Natubag ang simple pa. Next question, please. Okay, sunod pangutana. Sunod tubag. Kaya di man kao yun, so, nabasabot yan, nagyo, basa, kaya di man kamo yun. Di lagi ko yun sa imong pagsabot lagi. Nga naman, kay kala mo kung imong basahon doon, di putulan ni mo. Why nakabutang di ang baboy hugaw para sa mga Kristiyano? Kaya kung natin challenge question, dawato na ko na imong challenge. Unya, respetuon na atong rule. Wa man tayo challenge sa rule nga dawato ng challenge. Ang nakabutang niya na ako'y tubag ana dire nga ang hugaw nga baboy para sa mga Hudyo. Hugaw lagi na kay daritari luna sa mga Hudyo. Pero sa Kristo, ingon sa Kristo, apan kang Hesus, walay giisip nga hugaw pa, gihinluan na sa Dios. Mo nang burina, hindi ka kalusot lagi. Mo nang tarunga og pangutana og tarunga og sabot ang Biblia. Kaya ako, nabasa na nako, ipakaon ng baboy, nabasa na nako, hinlo ang baboy. Ang atong tema, hinlo og ipakaon. Mo nang nabarog yun ako ang kamatuuran nga ang baboy, ipakaon. Sunod pangutana. Pangutana bro. Sunod pangutana, sunod. Ang imong tema, specific kayo. Ang baboy, ang hugaw nga baboy sa daang tugon, hinlunaw, ipakaon sa bagong tugon, sumalas Biblia. Makatugan ka pa sa usa ka bersikulo, kini mong tema. Pagkatugan ka, yes or no? Tugan kayo. Nabasa ba ito Tulo. na ko? Oh, dala. The boys, ikaw ang mabasahon, no? Oh, basahon ka. Ano? Get up, Peter! Kill and eat! Unsa may pagkaon? When for putting animals that crawls, bird, pigs! Time, Nabasa time, na! time, time, Ay, sana time, pa! Ingon si Kristo! Time na, Ingon bro, siya, if God calls something permissible and clean, you must Time na, bro. not... Ah, Mr. Moderator, pwede mga object? Time naman. Time na? Oh, time na. Imo na sang kuan. O yag Oh, object. sige, salamat, salamat. Amigong Rinan, amigo! Lamanaw sa mo. Sirit Pascuitis ba?
Sige bro. Salamat bro. Salamat Brad Rosby sa imuhang Jis gapon bro, Jis. Okay, unya nahuman naman ang cross examine ni Brad Jeffrey Rinian. Anhin na puta sa gitawag na tuog paguba ni Brad Jeffrey Rinian sa iyahang sa tima nga ilang gikasabutan mahitungod sa baboy. So Brad Jeffrey Rinian, ready na ba ka bro? Okay, ready na kayo, Mr. Moderator. Kung ka, Salamat magsugod kayo. imong oras. 10 minutos, pagguba. Okay. Dayon salamat no. Bisan diin ako mo cross-examine sa akong mga pangutana karon. Maigsoon guba na. Wala siya makatug-an kinsa sa mga Kristohanon kay di man siya mo kuan mo to nga ang Hudiyo kay bawal man sila ha. So diri sa nako gipangutana. Wala man sa ihatag kinsa nga Kristohanon. Lisod po kayo ang mananap yung mukaon sa baboy. Di ba mga igala? O nga, ang tiba sa akong katpang mga igsoon, mga igala, kung itandi sa iyang bersikulo ang ibasa, dili mao. Dili man mao ang kwan. Nasa bersikulo 13. Patuga-tuga man ay tubag. Usay nakasulat diri sa tima. Ang hugaw nga baboy sa daong tugon, hinlunaw, ipakaon sa bagong tugon, sumalas, Biblia. Yang ibasa 13, layo na kayo sa tima. Pataka naman yung katpang. Klaro kayo. Walay usa katao diyas bagong tugon nga nikaw nagunod baboy kay ang tima specific. Wala. Kayong nidawat siya. Sa ako ang pangutana gikan atong challenge unta to kay mahadlok mag-challenge. Nilikay sa mga igsoon, mga igala. Ato basahon. Wa man ni challenge ay dili na ato ni kwaron tildihon kay wa may challenge. Atong tan-awon sa pinadayag 18:4. Diri sa gitawag to Tagalog nga version. Niya bagong tugon na gyud niya. Kay maman na yang tima, sumala sa bagong tugon, ipakaon ng baboy. Ada diri sa bagong tugon. Diya, ang basahon. Versikulo 2. Sumigaw siya ng napakalakas, bumagsak na ang kapangyarihan sa Babylonia. Ngayon ay kulungan na lamang siya ng mga demonyo o masamang espiritu ng maruruming ibon at marurumi at kasuklam-suklam na mga hayop. Kanang baboy, hayop man na. Ha? Klaro kayo mga igala nga naagapon ang hugaw. Si Pedro, wala mikaon, unya, mo'y ipakaon sa Ginoo. Kini na may noon, mikaon nga, sugwa. Ha? Wala man na sugwa, kisay gisugo nga ipakaon. Si Pedro, nimbaliban si Pedro, wala gitiwa sa basa. Ingon siya, putol-putol, pero siya rin iputol. Klaro kayo. Kiputol niya, wala niya tiwasag basa. Kaya naman, mabuking man siya sa versikulo 15. Payon sa 17, nga si Pedro Ming balibad. Mabi nang ipangutanan ako, kinsa Kristohanon, walay pruweba. Wala siya ipakita nga ebidensya. Wala. Busa, kiniyaong kaatbang, nagbutbutog kaon. Bisan wala sugua. Ingon siya, sugo ko no sa mga kuwan, kining Kristohanon. Dili oy. Sugo ni. Atong basahon to sa itong bersikulo atong tanawon diri ha. Nagkalimot ko atong bersikulo ha. Diri sa gitawag nato og Numeros
Kini lang, kini. Sige, kato, apila to. Ato na basahon diya. Ato ni, basahon sa Numeros Kapitulo 15. Nagingon, kamong mga Israelinhon, o mga dili Israelinhon, paminaw ha, nga nagapuyo-ban kaninyo managsama ra atubangan sa Ginoo o sa kuno, ang dili Israel o Israel managsama atubangan sa Ginoo. Sumpay, nagingon, o parehas ra ang kasuguan o tumana ninyo, unya nagingon siya para sa Hudiyo. Pagkadakong bakak, klaro kayong tinaw. Ha? Ang sugo para sa tanan, dili lang para sa Hudiyo. Muna, kami mga Adventista, mga Trimedya, mga Silver Adventist, dili mi mo kaulog karing baboy. Kaya ganuman, sugo sa Ginoo. Atong basahon, Isaias, mga may galay, so atong tanaw ni. Isaias, King James. Isaias 66. Atong basahon dire. 66 versikulo 15 paingon sa 17. Okay, nyara. Tanaw na to. Paminaw ha? Expanded. Oh. Sa expanded. For behold, the Lord will come with fire, and with his chariot like whirlwind, to render his anger with fury and his rebuke with flames of fire. Versikulo 16. Nagingon, for the fire and by his sword, a sword will Lord plead with all flesh. Kanang sa mani flesh, mga tao, all flesh, wala nagingon nga Hudiyo lang. Di ba so na ito basa? Nagingon diri. And the slain of the Lord shall be many, that they sanctify themselves and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst, eating swine flesh and the abomination, and the mouse shall be consumed together, saith the Lord. Sa Bisaya, silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan. Kinsa ni ang katong dili mundang ug kaon sa karning baboy. All flesh ang tanan ulod. Wala nag-specific nga sa Hudiyo lang. Kini ang kaatbang kung dili mo undang ug kaon baboy, apil siya kasunog. Sumala sa maong bersikulo tagna ni Isaias. Unya mangutana ni siya karon. Naba di ang Kristohanon. Ada man ang pangutana. Na para ba sa Hudiyo, way labot Kristohanon. Bala na niya pangutana, ipangandaman na. Ha? Tataw kayo mga higala ikson. Ha? Tanan na binaw. Kung dili, munda o kaon sa unod baboy, pagbalik sa Ginoo. Pagasunugon gayod. Ha? Okay, atong tanawon dili. Sa buhat dis. Kay mo man na iyang kipangusgan, diyara mong gud siya mo. Ako nang naibalan sa waba may nag-debate, naibalon ako, makapokus na siya sa The Bush Bible. Namo ko yung Bush Bible diri. Naya mo. Kabalo mo kung ano yung gamiton. Oh. Sa may nakasulat diri. Ha? Tanaw na to. Kung literal ba nga mananap nga ipakaon diri. Nagingon, the arrival of Gentile emissaries with their account of the angelic apparition illuminates Peter's vision. He is to be prepared, admit Gentiles. Klaro kayo kung sa kuno. 2 minutes. Nag-repair sa mga hintil ang pananaw ni Pedro. Dili mananap. Sama sa baboy, nga umoy unahuna sa akong katpang. Dili na mao. Sumpay, who were considered unclean like animals of the vision into the Christian community. Mga Kristohanon di ay ang nasa pananaw ni
kinungis ni Pedro, ang mahintil nga wala min dawat sa mensahe, hugaw sila, karuming dawat na, limpyo na sila. Pero ang unahuna sa katbang, kay Potolya, tama sa 13, kay baboy kuno ipakaon na. Mamalandong ta, Ikson. Ayaw putla ang gibasa. Mabilang pangutahan ko siya, may kaon ba si Pedro? Wala may kaon. Ha? May kaon ang katbang, bisan wala sugua. Pila? Okay, 1 minute na lang mga igala. Magpaabot ko sa mapangutana sa akong katbang kalang pinakaligon nga kini ang tima di kabuntagon sobra pa sa guba. Nganong sobra pa sa guba? Kay walay priba bisan usa ka Kristiyanon mikaon sa ulod sa baboy. Daghang salamat. Mora mis dito ra kong undangon. Galbis, huwag may buntag atong tanan. Imong iwi bro, imong seconds. Okay. Salamat bro Jeffrey Rinyan sa imuhang pagnigar sa tima nga pamatud-an nga ang baboy ipakao na o hinlo na sa bagong tugon. Okay, inom sa tubig bro Jeffrey Rinyan. Ready na? Bro Rosby, ready na ba? Okay. 10 minutos ang imuhang cross-examine sa ato ang negative side. Kung mutingog ka, magsugod ang imong oras. Okay, salamat kay sa tong pinangga, Bro Rinan, sa Seventh-day Adventist, 3:30. Supak pangyud ka nga ipakaon ang baboy. Sa pag-ingon nga, sa Dios nga, tindog, pindrog, ihaw o kaon. Literal, dili literal. Okay, Yes, tubag. categorical. Pinaw ha. Kami na tubag, kasi relax lang. Ang tubag, literal pero simbolikal. Literal. Kaya wala pa namang tubag. Time sa bro. Panya sa bro. Simbolikal, paminaw sa. Paminaw. Literal nga pagka-istorya, pero simbolikal ang unod. Akong gibasa niya, oh. Wali ka na paminawan. Sige mo kong suroy-suroy. Diyan tubago. Better vision is to be prepared at with hintel. Mga tao, simbolikal, dili literal. Sunod Pangutana. pangutana. Liang ko nagkakaroon niya literal. Uya, sa katapusan tubag mo. Objection, moderator. Sadyo. Objection, Sana pag ko. Kapay objection bro, Rosby, paminaw sa. Sige bro. Literal ay pagkasulti, pero simbolikal unod. Ah. Ayaw putla akong tubag. Ang iyan to Sa pa bali bro, nga. Rosby, literal siya pagkasulti pero simbolikal Ang kahulugan. kulugan. Diya sunod pangutana. Sige, sunod pangutana, bro. Iklaro ni mga literal. Karon, sa pag-ingon, get up Peter, kill and eat with four-footed animals that crawl, pigs. Sa pag-ingon niya, ipakaon ang baboy. Nadungog ba ni mo ang baboy sa Biblia kung ibasa nga ipakaon? Yes or no? Tubag. Paminaw sa akong tubag ha. Literal lagi nga. Objection! Objection! Time sa bro, time sa bro. Categorical Bro, nasa question rules. must be answered. Paminaw bro, paminaw bro. Muro lang mo Be dito. responsive to my question. Time sa bro, Rosby. Paminaw sa mong duha. Kay sa rules, yun na to sa debate, ang kategorikal nga pangutana, tubagon usa, yes or no. So, ang iyang pangutana bro, nagdagit og kategorikal. Balik kang pangutana bro, Rosby. Saklaro o simple ako pangutana eh. Sa pag-ingon niya, get up Peter, tindog pinong ihaw kaon, with four-footed animals that call pigs, nabasa ba sa Biblia na ipakaon ang baboy? Yes or no? Tabag bro. Tubag. Klaro ka sa bersikulo. Objection! Objection! Be responsive! Time sa. Be responsive! Bro, ang iya pangutan na kategorikal, yes Okay. or no. Tubag ang No. yes or no Okay, ba? nera pa yun Natin ha. explain. No. Klaro ganina. Paminaw sa. Anong no? Simbolikal. Wala ang kaon si Pedro. Asa ka dahil lang ha. Wapo namang tubag. Audience, behave lang. Literal kapag kalusultulte, sa versikulo 15, 17, wala may kaon si Pedro. Akong gibasa, paranaon, si paranaon, ang mahintil di ang ipasabot. Dili, sama si muna una, nga baboy.
Sunod pangutana. Yang sunod pangutana, giyang ko na nimo nga literal di ay nga mabasa ang baboy. Objection, moderator. Ito. Objection. Ay, so, ang Moderator's utana pa time, ko. moderator's time. Time sa bro Rosbin ay objection. Wala ko niyo literal pagkaon ng baboy. Literal ang gisulti para daon ang kaulugan diya sa buhat, Jess. O na akong tubag. Sunod pangutana, sige. Sa bro. Kay maton mo wa kami yung literal. Ako nabasa. Ako masaw na. Maton pa sa buhat kapitulo 10. Ato pabasa gyud nimo Sige. para makuan gyud. Oh. Bro Debaters. Buhat Bro, pamina sa bro. Ari lang, Kapitulo ari lang, 10. ari lang. Sige. 13. Unsa may giingon? Bro, ara lang nabisa, bro. Di basa. Di babasa yun ba? Kaya ang kamera bro, Basahan bro, yun. ari lang sa libis bro, Oh. ang kamera. Okay, okay. Sunod pangutana, mo ni. Maton mo dili gyud literal. Akong basahon na. Well, purported bits of earth, wild beasts, creep things, fowl of the air, they all seem to be unclean animals and fowls. Proclaims the Lord speaking to Peter, kill in it, literally says. Pangutana, sa ako nabasa, literally says, nakabutang ba niya nga symbolical says? Yes or no? Tubag. Dili literally. Objection! Di mo tubag! Okay. Kapay objection bro. Kategori ka, mangutana ka, buta Objection. ka. Objection bro, ang objection nimo bro. Akong objection, nibasa ko sa akong bersikulo, literally says, ang akong pangutana, nakabasa ka ba sa iyong Biblia nga nag-ingon, symbolic says, nakabasa, yes or no? Yes or no sa bro. Tubag. Nakabasa. Versikulo 17. Oh. Si Pedro naglibog panahon ni literal. Klaro kayo ang tubag. 1 minute bro, tapay 1 minute. Sige, napay tubag ka na? Asa, paminaw. Napay tubag. Dili literal nga ipakaon ang baboy kay gano. Sa versikulo 15, wala lagi may kaon si Pedro. Kayong literal pa, ni kaon na si Pedro. Ikaw may ni kaon, wa kay nun sugwa. Sunod pangutana. Maton mo, dili literal. Ako yun na nabasa, literally says. Klaro ha? Literally says ang pangutana. Naman ba kayo nakabutang diya? Dili literal. Tubag. Letra Sige. po letra, dili literal. Yes or no? Tubag. Dili literal Basa, nga pakaon. Tubag ko. Ay sa bro. Ato sa kuan. Pinaw sa lagi. Ay sa Tubag sa ako. bro. Ay sa pawe kay naman sa 1 minute. Sige bro, padayon bro. Dili literal yung tubag. Ganong dili literal. Kay si Pedro, wami kaon. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Mato niya, wali kaon si Pedro. Di na ba ako pangutana? Ako pangutana, kaya na ako nabasa sa Biblia, literally says, literally pagkaon. Ang akong ipangutana po nimo ba, nakabasa ka pala sa imong bersikulo nga gibutang, dili literal. Yes or no? Dili literal lagi nga may kaon si Pedro. Letra po literal, dili literal. Ay sa bro, ay sa bro. Nagbalik ang pangutana, nagbalik ang tubag. Ay sa bro. Ay sa bro. Layo ang tubag. Itubag na siya bro nga dili mabasa. Di ba mo na yung tubag? Oo. Imo tubag dili mabasa. Tubag ko siya. Okay. Di ang tubag, bato niya literal. Dili literal lagi. Ang nikaon si Pedro, literal bang basa, literal. pero simbolikal, wal literal ipakaon. Sunod pangutana. So pagutan na bro. Sunod pangutana. Sige, wala kay pangutana. Sunod pangutana. Sa akong Biblia ang igdala, sa itong ipirmahan, dawaton tanan bersyon sa Biblia. Imo nang ipirmahan dawaton bersyon. Sa akong gibasa nga Biblia, nga maingon ang Dios, get up Peter, kill and eat with purported animals that crawl, pigs. Ipakaon ng baboy. Dawaton imong Biblia. Dawaton, dili dawaton. Tubag. Dili na ko dawaton. Ay sang sapaw, ay sang sapawan. Isa. Ay sang sapaw. Sige, wapos Wapos na bro. Wapos magtubag. na bro. Sige, sige. Di na ko dawaton. Nganong di na ko dawaton. Kay si Pedro, wala aming kaon. Maubay nagpangutan ako sa kinsa kirsuanan aming kaon. Wa ka tubag. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Maton mo dili ni mo dawaton. Ang atong tema sumala sa Biblia. Gipirmahan na nimo. Kay na akong Biblia. Gidala. Unsa man lang ako gibasa. Biblia notebook. Tubag. Biblia yung mga paminaw. Paminaw. Sige, sige. Sige. Isa bro. Isa. Mutubag pa ko. Dili sa magsapaw-sapaw. Audience, pakpak lang ta. No, di lang ta magsagit-sagit. Oh. Kay malubong man ang kuan, si pangpakpak ko niya sagit, di madungog ang
tubag sa negative. So, sige bro, padayon bro, sa tubag nimo. Kaya ang tubag, kanina na ako nagtinubagay, balik-balik ang pangutana. Literal ang Biblia, pero makahulugan, tao. Inyong Biblia, basahon ako. Ayaw sa paka, Kristuano ka tilingban. Sa pako ni mo ni, pare mong kontra. Basahon ako. Dinera. Dinera. Pwede ako makuha, sige, maakpa nga. Atikin mo ka, bukuan, no? Sige, basahon ako. Nariha. Pusa ang pananaw ni Pedro. Kami na ha. Din, gidapit siya. Pagkaon sa hugaw nga manap, nagkahulugan, nga dili, managpanagana. Kisa nga libro, Kristuano katilingban. Palpak ang pangutana sa kontra. Sunod pangutana. Sunod. Kung mabasa lang ko nga kalang imong Biblia Kristohanon kataliman na ama po ko, giputol nimo ang kungo nimo nga namakaka. Ang kulo Objection, moderator, objection. Yes or no? Isa. Objection, moderator. Isa bro, isa. Kaya na may objection. Sige bro, unsa Okay. imong object? Wala ni gipotol, naigre, no? Gitiwas to basa. Niyo? Imong objection Oh. bro, unsa may imong objection? Nagkahulugan nga dili siya Bro, isa pagbasa magpanagana. bro, isa pagbasa, unsa imong objection? Ingon ma objection ako, mato na gipotol na ako. Giputol mo na imong Oh, objection Sa tubag. ako. Kay aron po nga dili siya magbutang-butang. Sige. Sige bro. Nariya ha. Aminaw ha. Pusa ang pananaw ni Pedro, din gidapit siya aron sa pagkaon sa hugaw nga mananap, mga mananap. Nagahulugan nga dili siya magpanagana paglakaw o pagpabilin sa balay ni Cornelio ang Romano. Wala gipotol, butbut yung katbang. Sige bro. Wa, gipotol pa na yun. Uy. Managat tubag? Okay na. Sige, sunod pangutana bro. Taas Taas panguras. Kanang Okay. isip yung pangutana. Okay, sunod pangutana. Pangutana ha. Sunod pangutana. Ako Eh. pangutana kini simple ra. Kanang lisod, ayaw ng simple. Isa So, pa, wa pa yung kapangutana. Isa pa bro. Isa pa. Naglisod naman kayo sa simple. Lisod pa ba ka? Isa pa bro. Sige bro. So, sunod pangutana. Klaro ha, klaro. Sumala sa Biblia sa bagong kasabutan. Sa panahon ni Kristo, nagsugo ba si Kristo ang mukaon sa baboy maimpirno? Yes or no? Okay, tubag. Niya. Tuwag! Dagan o Gisaya! Ayaw dagan Gisaya, Ayaw bagong sa bada. kasabutan. Niyang tubag oh, paminaw ha. Niyang tubag. Wala na mo na. Objection! Dili kategorical! Objection. Balik ko lang pangutana. Balikon. Kalwag paminaw, bro. Rina na. Sige bro. Ang ako pangutana, simple ra. Bro, Rinan, paminaw sa isang kalikod. Bro, jeep Ay, sa likod. Sige bro. Ang ako pangutana, simple ra eh. Ako pangutana, sa bagong kasabutan, nakabasa bagong tugon, nga si Kristo nagsugo, nga kumakaon sa baboy, maimperno. Yes or no? Objection, moderator. Sige, objection bro. Objection! Nangutana Dapay ko. objection bro. Dapay Objection ta. Sige bro, unsa objection? Ang iyang pangutana, sayop. Uy! Sa'yo! Kami na, wait Isa bro. Sige bro. Sige, paray bro. Tama ako tong tubagon, pero ako'y mag-affirmative. Pamatunan ako nga si Kristo, nga Ginoo, ang mukhaon sa baboy sunogon, pero kanang nga tima, ako na. Di na ako tubagon. Objection! Sulod ang akong pangutana kay nagtima migbaboy, ipakaon, siya nagnigar. Akong pangutan siya kay suko man siya og dili man sila mukaon sa baboy, kay may impirno sila. Ako pangutana karon sa bagong kasabutan ba? Nagsugo ba si Kristo? Sa bagong kasabutan na? Ay dagi saya nga ang mukaon sa baboy maimpirno. Yes or no? So bago na ako na, Kategorical. musulati kasi mo tima, kay kanang pangutana. Objection! Objection lagi! Isa bro. Kumbaga! Isa. Ayaw, Kwan! Objection, moderator. Isa bro. Siyoy. Nagdagit naman siya yes or no bro. So categorical. So ipatubag sa bro. Balik ka Okay, pangutana bro. Bro, tubag ka bro. Ay, Objection, moderator. tubag ka bro ah. Ay, sa mo object ka? Object ko. Sige. Napasay object bro. Ay, sa. Ako nang tubagon, pero mo surrender siya sa tima. Kaya ako itong tima, kung ako pamatod. Ay, sa bro. Oh. Ay, sa bro. Bro. Affirmative na, Paminaw, negative ko.
ang tima ko ninyo, pamatud-an nga ang Oh. mahugaw nga baboy sa daang tugon, ipakaon na o hinlo na sa Kung surrender ka, ako yung pamatulan Oh, sige na lang, sige na lang, sige na lang. Laing pangutana na lang ko. Sige bro, sige. Ah, Sige bro, laing kay pangutana na lang ko. maumuta. Ah. Oh, laing pangutana lang ko, Bro Rinan. Sige, sunod to ba? Oh, sunod pangutana, Bro Rinan. Nang lisod. Oh, lisod. Ay, sige, bro. Lisod na bagay. Simple. Ay, sige, bro. Sa'yo naglisod. Oh, kani. Oh. Matol mo, gisubak ni mga di ko na literal di po na pagkaon. Sumala sa bersyon nga akong gibasa. Akong basahon yun The vision is intended to prepare Peter to share food of Cornelius. O yun ka, nga ang ipasabot sa buhat Jess, pagkaon nga ito ang Cornelius. Yes o no? Tubag, dili ko mo yun. Ah. Kay inyong Kristiyanong katilingban, klaro kayo sa buhat Diyos, sa footnote, tao, mga hintel, dili, pagkaon baboy, sama si muna-huna. Sunod pangutana. Mautod mo, dili ka yun. Kinang Biblia kung ibasa, sakto sa'yo. Tubag, sayo pag Isa bro, isa. Ay, isa. Isa bro, isa. Moderator. Hilom lang. Hilom na taas. Sige bro, padayon bro. Kanina na ko nagtubag ka na. Sayo lagi yung pagsabot, kung siyang basa kay literal, o na, simbolikal ang kahulugan diya sa buhat Diyos. Ayaw balik ang pangutana, galina ang tubag. Kanang pangutana nga ligon. Away, balikay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sige bro. Kay debate man ang debate. Art man yung debate. So pangitaan, tigag huyang ni mo nga tubag. Kini, sunod pangutana. Okay. Mr. Rinan, pinanggang Rinan. Karon tinudan nga tubag ba? Sumala sa Biblia. Okay. Oh, sa Biblia nga akong gibasa, nakabasa mo kong literal ipakaon. Makatabla ka na ko kung makabasa po ka diya, ha? Dili literal. Ay, pagabot simbolikal. Dito sa literal ba? Oh, ako doon ako kinabasa, literal ipakaon. Makabasa ka ba na litra po litra, nga dili literal ipakaon. Yes or no? O di ako mabasa na ako nga hugaw. Objection! Objection! Sige bro, sige, objection bro. Sige bro. Klaro, tataw ang akong pangutana eh. Simple lang eh. Mr. Rinan, be professional, Mr. Rinan. Be responsive to my question ba? Simple akong pangutana eh. Katong New Testament. Ah. New Testament na ako. Ah.